Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagmawa ko. Lipay ako. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Wilma, ginaingon, wa ko'y tuyo nga mahitabo ta kay bana ka sa akong pakumangkon. Aparon sa aon taman, natintal mangyutang duha. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, nahuman na gid kog ligo. Presko na ang pamati ko sa akong lawas. Og si Dong Roman, nagpaabot na sa among kwarto. Ipakaon ko na rin niyang ako kay humot man ni kay bago kong ligo. Magawas ta ko din sa banyo nga nagtapis lang ining tuwalya. Oy, saman to? Nakatapis na ko ining tuwalya niya wa ko'y panty o bra. Pabor ni ron kay tuang mga batas eskwelahan. Kami na lang duharo ni Roman sa bahay. Oy, day, naana de ka dia, day, badak ang ligo. O, Dong, may kay naghubo ka ng daan. Hala, wa man lagi na mutuskig ang imuha, Dong. Murag batanginan bagong nakuha, day, tanawa. Ni po murag ni aksyon o hilis saon. Ganina na kong hapyod-hapyod ani. Wag yun ni manghagis ning wa mangisog ning batanginan na. Tanawa, Ako'y hapyod, anak, para mo strong na, ha? Pero unahan ni kaon ang ako, ha? Unahan ni kaon. Hubuon ko nung kitapis na kong tualya o niya mo plaster kong higda, ha? Kalami. Pichi-pichi. Luyat na day kaayo. Sige pa, tilaig maayong ako. Ay, sigkatawa diha. Uy, naunsa ka man. Purmas imo ba? Sa imo. Ay, nain ko. Parang kawil nga nadulot lang. Hala, no. Ambi, hapo-hapon tanang imo aron mo strong na ay paghinaway diha. Aron makuanday na sa kuha. Ato ning hapyod-hapi uron, ha? Kaluyat na sa dani, eh. Ay, hapo-hapon lang ni... daman gihapon. Kanon ko ni, ha? Bahalag luyat. Di, yun kaayo, ingon kagahi, pero sagdin na lang, Huy paday. Namurag balon ba, huy pa? Wag yun, uy. Paita. Na. Ni strong na gamay. Paspasan ta ni mintras tuskig pa. Ha? Okay na ni masud na ni. Sige, paspas day. Sige. Kana. Nasod.
Oh, na... Mura magiluwa. Naunsa naman eh. Galain di oy. Mura magiluwa sa imuha ining utog nimo. Maning kamot lang kita, ani. Sige, pagpag. Kana. Yehe, hiya. Uyawan sa manday. Nabisbisan yung imo ha? Oo, Nagawasan ka? Nakaabot ko sa finish line. Igog yung nagausan ko. Miluyat ang imo. Kuko ng agi. Ha? Paita. Murag tabako ang gidagkutan o. Naupos. Ay, salamat ita. Nagawas kita niyo kana. Happy kay ko day. Happy pod ka. Sukad lang ka na edaran, no? Magsige na gyud nagtiko ko ang imo, no? Lagi. Ang imo sa jigig nga nga. Idaran ka. Ay. Isa ni darana ka day. Sige lagi hapong tukar imong gana sa sex, no? Mao nga paning kamot gyud dong uy nga mustrong sad ng imo kay ganahan man kog jirjir. Mao tingali nga wa pa ko magminopos kay sige pa magtukar ning akong gana sa kuan oy. Unya usab ta, ha? Napanay kasukol ang imo? Suway eh. Tutuki ko no. Hato ko nung hapyod. Sige, hapyod. Oh, oy, si Manong maron. Ang imong gigagaw. Ang paninggit man. Ang paninggit si mo nga si Manong. Tens, man kaayon sa magkay nahitabo. Oy, kadiyot sa oy! Unsay toyo! Unsa? Nag-away na sad si Sara nga imong anak ug ang iyang bana? Ay, laki gaw. Ay, ambot ng anak ko eh. Magsige mo na sila away sa iyang bana. Unsa ba sa ilang awayan, oy? Nangabit na sa tingalis bador. Basin, ako bitang pangutana, di man matubag. Magsige mo naghilak. Di na kuno sila mo uli sa ila. Ay, baya gyud oy. Nangabit na sa tingalis bador. Salbahe sa gyud ning tawhana. Di gyud matagbaw siyang asawa, makalagot sad. Ako bitaw siya nga gingnan, nga buwagan na niya ngayang bana, oy. Di man sa siko, no? Ay, tana gaw. Adtuon tang imong anak. Tana, gaw. Sara, pag umangkon ta kas pag-agawan, busa mag-uol gid ko kung maproblema ka na sa imong bana. Usa tukan sa tinuod. Nangabit na sad og balik ang imong bana, no? Wa naman noon siya mabalik o pangapit iya. Wa na mo balik og pangabit? Oh. Unya, unsa ba na inyong giawayan, ha? Ganahan masang magsigi mig churcher. Nga di maguganahan nga magsigig ingon anak god. Hapdos kayo manghangang ako. Ay, pastilan. Kana raday hinungdan. Mabunog manggutahan ng halos kada oras tiya, oy. Hapdos kaayo. Karon lang gani, oh. Ngul-ngul pa man gani ning pamati na ko sa kuha. Nganong ingon ana man sad ka, uy. Ako day sarano, hilig baya kog ingon anang butanga, pero La, wa may ngul-ngul, oy. Lamian man ko. basta, di ko ganahan nga sigihan ko og ingon anaon tiya. Kon maon na, dawata na lang sad unya ang mahitabos umaabot. Nga magabit gid og balik ang imong bana, kay magpangita magyud na sa pirmiglawas nun nga kalipay. Bador. Mao na pa. Hangtod ron. O, pagod mo uli sa Harasbay. Ay, baya. Maura ba nagkadunay taon ninyong awayan taon, ha? Palibaran ka, kada oras sa gukang mo jirjir. Kadahan na lang good, grabe sa di mo, eh. Grabe sa kay ka. Bisag, usalit yung kaadlaw ka, but jirjir ka, usalang, okay na bro. Sa kaadlaw, bro, katulo ka, no? Na, di ko mabuhi ana pa eh. Sa usak adlaw, usara mo jirjir. Bisan kaupat lang gud, labi minus, pahit na. Opat. Oh, grabe ako. Upat mo na babae mo.
Kaupat sa kapatagakan. Upat. Ako do, di panghamog, no? Mm. Wag yung kamliwat. Wag kamliwat na ako do. Ako do, di ko kiingon ana. Nga ano nga halos kada oras ka mo jirjir ako di mama ni mo sa usa ka adlaw tunga ra yun. Ako mo jirjir ko. Tunga ra akong ipasod. Tunga. Tunga ra di pa kahinay sa di mo pa. Oo, tunga ra. Pero kada adlaw tunga. Hindi na ko ihurot. Tok ka na sige ka na nagupay. Tuskik na sa nemo. Oh, tuskik na sige oh. Uli sa ko ba? Tuskik pa mo na lansang size, no? Purbida. Uli na ko kay bisin na tuwa na sa bahay si Sarah. Bida. Uli sa ko ba? Tuwa pa sa ila si Sarah ang imong asawa. Na ako, aron tambagan ta ka. Nga ayaw lagpugsang imong asawa kung dili siya ganahan. Halos kada oras ka man sa demo jirjir. Ayaw sa din anaa para dili mo mag-awa iba. Tiya. Oh, unsa man. Nga naman ang tinanawan mo. O man ka magbra tiya eh. Oh, Tuga na yung boobs eh. ay, gigam gidin akong lawas. Aron ganahan mo jirjir na ko stiyo nimo. Biguta pa din mo lawas tiya eh. Badur, ayaw kong kaksa. Ang imong kuan na bagid sa akong ay kanap na feel cute na ko. Ayaw dong. Huwag mo kastiyo. Ayaw Atas dong. kwarto na. Buutan man ka dong. Buutan. Ayaw dong. Lami ka mo dagat tila. Bisan, idaran na ka tiya. Pero busok pa kayo. Lami. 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 Kadakuan ang imo. Taas. Dako. Tambok. Tanana. Tuskig. Murag bato. Ipasod na sa kukuan, be. Rami, sige patya. Sige patya. Ay kupatya dong. Mas maayop ka mo daras. Isa mo pagkumangkot. Gani kaniya. Di ka balibaran. Basta nagtaro. Sige patya. Mona ni. Karoon. Ready ko. Kalami. Badur. Sige patya. Badur, buutan mang kadong. Buutan kadong. May nahitabo gyud nabo ni Badur nga bana sa akong pag-umangkon sa pag-agawan. Natintal gyud taon ko kay mahilig magay sa jirjir. Human sa dahitabo na usban pagis kadaghan kay giganahan man sad ko niya. Mga katong mga kasama ang kaagi ni Wilma dinhining tulumanon. What's the style? Nausban og kadaghan style. Kini maong sugilanon gisuwat DJ Badayos dalit sa RMN Drama.